Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. So karon kay June 18 na ta, adlaw nga Lunes no. So karon kay kumusta man ka? How are you feeling today no? Kapoy or di kapoy ka? Or kapoy jud no? Unsa man? Na kay anxiety or depressed ka? Or unsa may imong gikapuyan karon? Kapoy ka sa imong trabaho or gikapoy ka kay wala kay trabaho? Or gikapoy ka pangitag trabaho or gikapoy ka kay nakay trabaho pero di ka ganahan sa mong trabaho or gikapoy ka kay wala kay bawog asa ka padung no or wala kay balog unsay padulngan sa imong ginabuhi karon no. So kung mao nang gikapuyan same ta. So parehas ta no, ako sad gikapoy sad ko og unahon na og asa ko padulong no, kana ganing kuan usahay maghinukto ka or maghinuna ka no nga asa ako padulong no? Unsa yung padulungan ako? 5 years or 10 years from now, mas successful ba ako? Or matuman ba ako mga plano o pangandoy sa kinabuhi no? Usahay mga kapoy magunahon na taginan ano. Labi na nga karon para sa kuas tambay ko sa pagkaron. Di malikayan nga makabati tag kuan judgment sa mga tao no. So, usahay makanuna na ta og asa ka to padulungan no? Ug asa ka to padung matuman ba ka to mga plano or di lang ta sure. So, yun ta kibaw no kung matuman ba or dili no. Baw lang jud pero si Lord jud na kibaw sa tanan no kung matuman ba na siya or dili pero mayon ta no nga kanay mo mga plano nga padulngan sa mong kinabuhi no. Inaot ko nga matuman na siya. Unya, inaot sad ko no nga may tasad ang ako sa mga plano sad no. Matuman sad ako mga plano sa kinabuhi no. So kung gusto ka nga maka-witness kung matuman ba siya or natuman na ba ang akong mga plano. So, i-follow ko ninyo guys sa YouTube, sa Facebook, ug sa TikTok no. So, tanawan ninyo ako mga video no kung sa dangatan ako dire sa ako ang pagbuhat-buhat og mga content guys no. So, sa pagkakaroon pupunta kay sa atong padulngan. So, nati adtuon. Kani sigurado jud ko nga asa ta padung ani. Ibaw jud ko asa ko padulngan ani karon nga video no. So, uban ko ninyo sa akong lakaw karon kay akong plano mo adto alauna nya karon alas 2 na guys. So, uban ta ninyo ra na. Ay mo kuan dia. Hawa dira kay natay adtuon nga artista. Tara tong pan guys. Service guys DT. Tara tong DT naka-park na dia. Basin mo tanan mo guys kanong DT ni siya no. Kanong DT ni siya guys. Kay DT ni, ditindak. Nabalik din yung kuan guys. Break sa akong DT. So, pagkakaroon nga kuan atong service DT pa. Ito nang enjoy tong pagbanyak-banyak guys. Kay basin dai phone. O labanan na sa panahon no. So, maka boom boom na boom boom. So, nagkuan na sila ko. Nag-long sleeve na rin. Nag-long leaves na rin. Kay, ya, para ditam sa mutog ka itom guys. Kay, bro natag ko na ni. Ata sa nokos. So, ito na ta guys. Let's go! Kaut buko-buko guys. Kanay gamit sa botro mo. Libre ra kaut buko-buko. Unlimited. Bisa ba magbuntagay pero kanay gamit. So, abot na ko diri sa kuan guys. Akong padulungan. So, mo na dire no. Mo ni dire no. Nawala ako dire ilang ko ano, sir. Ako sa Gairan. Ako silang bukid. So, karon magkuan mi dire. Magtiwas mi og buhat sa design no kanay. Kani nga design para ni sa kuan GS sa RMC no. So, mo na yung artista nga gingon pasabot guys. Dara. Mo na artista guys. Mo na pinakagwapo sa criminology. Si Ronald Pacomio. Itong nang mukbang o kapayas ba? Aja guys, manghod na Sir Pacomio guys. Manghod na ni Master. No! Artista o? Oy oy. Amo sa ning trabaho under no. Amo sa ning di tiwason ang ganing gisugo ni Sir na gibilin diri nga trabaho. So,
magbuhat ra taguan. Lingin nga nako. Ano tong gamito na? Straw og marker, ang marker nara. Amo sa nang buhaton guys. Gini ako rin usa diri nagbiris-biris. Hindi, barog. Gubaw na ako. Nakito ba? Butik. Ang isulatag tao. Gini mo uwi. Dito yung katong ba? Nagano. Okay. Ay, gini mo uwi. Ay, ako rin usa. Dara guys. Circle guys, circle. Tangan leg boom. Matik. Tag boom na pud kuno. Aduh, katil. Sitay. Sitawan. Kedahan. Gua nagdardar gapon. Saan dadar mo ninyo? Tatsa tingin mo? Saan kaya? Hello? Ato ni kasi. Bagay mo nila ko? Badi-badi ba? Badi-badi. Bukto lang eh. Kumatagtik eh. Mahimo ni mo tagtok ko. Sige nga ba? Murag kanding na ikaw eh. Kabo. Kanding eh. Kasarado siya. So mo to siya guys no. Di man ka sigurado sa unsay may tabo sa atong padulungan no. Kay mamay nakibaw sa tuwa jud ug unsay posibleng may tabo ugma o sa mga sunod adlaw wa may nakibaw no. Kay matod pa sa kanta sa Kyushay nga in life nothing certain no? In life nothing certain, we never know where we will going no. So dito nakibaw sa og unsay may tabo sa mga abot guys, pero ang importante diha no nga natay mga plano og kuan pangandoy sa kinabuhi nga gusto na tumatuman. So bahala goy kasiguraduhan, importante nga kamaot ang mga andoy og natay mga plano no nga gusto na to nga matuman. So mo siya guys, so yung tapuso no kay daghan pa mig trabaho diri. So karong pitsa 23 na ni siya i-design no. Biya pa may trabaho no. So basin maka video tanan ni sa pag-put up na nito sa design. So maka video ta maayo og dili maayo ra gyapon. So that's all for this vlog guys. Kita yung balik sunod. So Ganoy TV ay mo kapulan. Anoy out. See you.